Hayigsoon, gawander ba ka sa kadaghan sa tao sa kalibutan? 8 billion plus ang tao sa kalibutan, and isa ka ato ang gipili sa Ginoo, no? Maong naaganay ka ng kanta nga sa kadako sa kalibutan nganong ako man Ginoo. Then mao na ang kanang situation ang nag-remind sa ato nga ang pagpangalagad wala nakabase about sa identity nato. Siya ang pwede nga mag-alagad sa Ginoo because naa na sa iya ang tanan nga mga ability. Kabalo na siya mukanta, kabalo na siya mag-ampo, na siya kanang profession. Wala na siya nakabase diha. Ang pagpangalagad sa Ginoo kabase about sa atong commitment sa atong heart. And mao ni ang usahay nga ma-questionan nato ang Ginoo, it because gadawt ta nga dili ta deserve, no? Dili ta deserve na mag-alagad, it because kanang wala ta nga kumaga wala tay ikabuga. And sa nga scriptures makita sa Ephesians or Ephesus chapter 1 verse 4, ana siya, sa wala pa buhata ang kalibutan gipili na kita sa Dios diha kang Kristo aron mahimo kitang balaan og walay sala sa iyang atubangan tungod sa gugma. Kasi ang last tungod sa gugma gipili ta sa Ginoo diha kang Kristo, it because sa iyang gugma. Kung walay gugma ang Ginoo sa atong kinabuhi, wala ta niya gipili. That's why kung ikaw ang nakakita sa kini nga video, feeling nimo nga wala ka gipili sa Ginoo, no, gipili ka sa Ginoo it because tungod sa iyang gugma, no? Tungod sa iyang kaluoy nga kinahanglan pa nimo kanang hope, kinahanglan pa nimo ang Ginoo sa imong kinabuhi because wala pa ka kanang naghinulsol sa imong kinabuhi. Na-remember ba nimo ang life ni Moses, diba? Gipili siya sa Ginoo nga walang-wala siya, kumbaga wala siya kanang ikabuga, dili kayo siya kabalo mag sulti or mag-istorya, but gipili siya sa Ginoo ug tungod ato ang Ginoo nang itaog kanang pamaagi, no? Gamit niya ang igsoon niya si Aaron or Aaron nga maga-interpret sa iyang ginasulti kay maulawon man dili kayo kabalo mag-istorya, but tungod sa iyang leadership nasaksid siya, no? Nasaksid siya sa iyang leadership. Naglambo siya sa iyang leadership it because kipili siya sa Ginoo. And sa nga na ang situation kung atong i-reflect sa atong kinabuhi, no? Kung atong i-reflect sa atong kinabuhi nga bisan unsa man ang atong situation, no? Wala tay kanang mga profession or wala tay kanang ikabuga, but through of our faith sa Ginoo mao to makahatag sa atoa ug kanang understanding kung dili kayo ta kabalo mag istorya naagi sa ato ang pagtuo sa Ginoo kay tungod gipili ta niya wala tay angay nga ikahadlok because siya ang magagamit sa atong kinabuhi. That's why I encourage you nga bisan unsa man ka klase nga tao, dautan man ka or makasasala, wala pa nagrepent sa Ginoo, kanunay namo or nako i-share ang repentance it because ang repentance mo ni ang kanang pag talikod, no, sa imong karaan nga kinabuhi para mag proceed ka sa imong bag-o nga kinabuhi nga mag-alagad sa Ginoo. Ayaw huna nga dili ka gipili sa Ginoo, gipili ka sa Ginoo dili tungod sa imuhang kanang situation, no,
dili tungod sa imong situation. Gipili ka sa Ginoo it because tungod na asay gusto nga ipabuhat sa imuha, and dili pod nakabase sa imong identity nga nung pili ka sa Ginoo. It because na siya kanang maayo nga kanang purpose nga ipabuhat sa imuha, and kanunay ka mag commit sa Ginoo nga gamiton kaniya.